Ha? Panitas. Ay, taog. Akin! Yahoo! Hi guys! Welcome to my channel. And for today's video is ato ang bisitahon ang gipahimo ng mga balay. So, tara let's! Quack. Okay. Documentary for our lagi di tangan gambar quack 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 quack. Asa ka karon nakasa Ha? nakasa nakasulog. Kasulog. Taga kasulog di rin ka Clay. Kochi, kochi. Ligo rin ka dagat. Clay. Ligo rin ka dagat Clay. Asang manang Ha? anak ba? Ni ana ang Anak ba? ang Samin. samin? Yan ang samin. Papi. Papi. Wow.
guys, ha? Ay. Nagigita bang to kuya ka? Ang dera mo man ka.